Mayong hapon, gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Makapagal. Namatay na ang 11 Black President sa South Africa, Nelson Mandela. May bisita karong adlaw sa amihan ng Sugbo ang presidente sa Myanmar aron paghatag og relief goods. Giatake sa mga sakop sa Moro Islamic Liberation Front ang Marawi Police Station kaganinang kadlawon. Og mipadayag og suporta ang mga balay kahilayan sa Baguio City sa kampanya batok sa pagkatap sa HIV/AIDS. Gisugyot karon sa mga international humanitarian groups nga panahon na nga masiguro ang pagsanta sa sakit sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda. Si Wilmark Amazona dunay detalye niini. Wilmark? Menchu sa coordination meeting kaganinang buntag dinhi sa Dakbayan sa Tacloban, girekomenda sa mga international humanitarian groups nga panahon na ang pagsiguro sa disease prevention diya sa mga dapit nga apektado sa bagyong Yolanda. Matod sa Emergency Coordinator of Yolanda Response sa UNICEF, Angela Kearney, karon nga halos na usa ka bulan sukad miigo sa Yolanda, angay na lang nga dunay kakuhaan og moinom nga tubig ang mga apektadong mulupyo. Matod sa UNICEF nga gikinahanglan ang good sanitation aron kapugnan ang outbreak sa mga sakit. Nakita nga mamiligrong masakit ang mga bata diha sa evacuation center, ilabi na kadtong wala pa 5 anyos o kadtong malnourished. Nasuta nga dunay 172 ka bata nga natinong severely malnourished samtang 531 ang moderately malnourished atol sa gihimong nutrition assessment sa UNICEF. Matod ni Kearney, gikinahanglan ang hiniusang kusog aron musulbad ang problema. Nakahimo ang UNICEF sa pagbakuna sa 10,000 ka bata batok sa polio ug measles samtang kapin sa 9,000 ang nahatagan og vitamin A supplement. Menchu. Daghang salamat, Wilmark Amazona, reporting gikan Tacloban City. Misaka na sa 5,786 ang namatay tungod sa bagyong Yolanda, hapit usa ka bulan na ang milabay. Gibutyag sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga nagpabiling anaa sa sobra 26,000 ang samdan ug dulan 1,800 ka tawo ang missing tungod sa bagyo. Dugang sa NDRRMC, sobra 2.3 milyon ka pamilya o sobra 11.2 milyon ka tawo ang apektado sa bagyo. Nakamugna sab ang bagyo ug kinatibuk ang sobra 35 billion pesos nga danyos, lakip ang sobra 18.2 billion pesos sa infrastructure ug sobra 17 billion pesos sa agriculture. Pagkakaroon mikabat na sa sobra 974 million pesos ang hinabang nga nahatag ngadto sa mga apektado sa bagyo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, gisuportaan sa mga balay kahilayan sa Baguio City ang kampanya batok sa HIV. Ang detalye sa among pagbalik. Gipaabot nga magkigtagbo si Jordanian journalist Baker Atiani ngadto ni Presidente Aquino sa Malacañang karong hapon. Miabot si Atiani sa Manila sakay sa Osaka private plane gikan sa Hulo. Na-recover si Atiani sa Patikul Police Station samtang naglakaw siya sa Barangay Igasan ni adtong Miyerkules. Gidaladayon si Atiani sa Sulu Integrated Provincial Hospital aron mopahulay. Sigon sa tinubdan sa Solar News, mibisita si Sulu Governor Abdusakur Toto Tan ug ang iyang amahan nga si Abdusakur Tan sa ospital. Dugang sa tinubdan, misugilon si Atiani nga mius-usab ang iyang timbang tungod sa stress ug sa kalayo niya sa iyang pamilya. Giingong gikidnap si Atiani ni Abu Sayyaf leader Julasman Saljuan sa Patikul Sulu atol sa iyang pag-interview sa leader sa bandidong grupo. Gisuportahan sa mga balay kahilayan sa Baguio City ang kampanya batok sa pagkatap sa makatakod nga kagaw ang human immunodeficiency virus nga mosangpot sa AIDS. Nagparada kagahapon ang kapin sa 1,002 katrabahante sa mga bars ug nightclubs uban ang mga HIV advocates, doctors ug medical workers ug uban pa alang sa pagsaulog sa World AIDS Day. Gihimo ang parade sa Session Road hangtod na sa Baguio Convention Center diin mipalupad
sila og mga balloons isip halad ngadto sa mga nangamatay sa sakit nga AIDS. Nagsaka ang gidaghanon sa nataptan sa sakit sa Baguio City samtang dunay 8 ka bag-ong kaso nga na-record karong tuiga. Mao kini ang labing daghang kaso sa usa ka tuig sukad ang Local Health Department ni monitor sa HIV/AIDS cases sa syudad sugod ni adtong 1991. Aduna nay 59 HIV/AIDS cases sa Baguio City. Gipasabot sa presidente sa Baguio Association of Bars and Entertainment Establishment kun BABES, Alan Bandoy, nga mituman ang 6,000 ka empleyado sa 54 ka night establishment sa mga health ug sanitation regulations sa syudad, pinaagi sa pagsubay sa weekly check-ups ug tests. Aniya na ang front pages sa mga pamantalaan sa Sugbo. Sa Sunstar Cebu, giauhag sa usa ka civil society group ang pagbantay sa calamity fund sa gobyerno. Sa Sunstar Super Balita, giingong gisagpa sa usa ka magtutudlo ang managsuong estudyante sa Liloan, Cebu. Sa Cebu Daily News, may bukas na ang carnival sa South Road Properties sa syudad sa Sugbo. Sa pagbalik sa Solar News Cebuano, giatake sa mga sakop sa MILF ang Marawi Police Station. Ang detalye sa among pagbalik. Atong sayron ang front pages sa mga pamantalaan sa Mindanao. Sa Sunstar Davao, gipatay ang igsuon ni suspected carnap king Ryan Bactinyu sa Davao City. Ug sa Bandera Mindanao, gibutyag sa Jordanian journalist Baker Atyani nga nakaiskapo siya gikan sa iyang pagkabihag. Napatay ang usa ka negosyante kinsa igsuon sa suspetsadong carnapping syndicate leader didto sa Davao City. Ang pamilya sa biktima nagtuo nga nasaypan ang biktima nga mao si Ryan Bactinyu. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Pagpatay na sa pag-abot sa ospital si Christopher Yu, igsoon sa suspetsadong carnapping syndicate leader nga si Ryan Bactinyu. Gipo silang biktima Miyerkules sa gabi ay sulod sa iyang sakyanan. Ang asawa sa biktima mibutyag nga adunay nagsunod-sunod kanila nga nakamotorsiklo pipila na kaadlaw sa wala pa ang hitabo. Gidudahang naalaan ang biktima nga si Ryan Bactinyu kinsa nagatubang karon og mga kasong carnapping sa Davao. Hinoon matod sa hepe sa Santa Ana Police Station, Superintendent Cesar Cabuhat, ilang gisusi ang daghang anggulo isip motibo sa pagpamatay. Lakip na ang away sa negosyo o posibleng kalambigitan sa biktima sa illegal gambling. Nagdumili paghatag og komentaryo si Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa kamatayon sa biktima. Una nang mitanyag si Duterte og 5 million pesos sa miaging tuig alang sa pagkasikop ni Ryan Yu. Apan si Yu nakabutang og piyansa. Mencho. Daghang salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City. Gitahong mo patuman og coverage holiday kung dili una mohimo og news coverage ang mga tigbalita sa Cotabato area ngadto sa 6th Infantry Division sa Philippine Army isip protesta. Matod ni John Unson sa Philippine Star nga nagbase sa Cotabato City, ila kining protesta sa mga sundalo nga nalambigit sa illegal logging activity sa lungsod sa Alamada, North Cotabato. Matod ni Unson, mulungtad ang ilang coverage holiday hangtod nga mawala sa 6th Infantry Division isip commander si Major General Romeo Gapos. Nadakpan sa miaging bulan sa kapulisan sa North Cotabato ang napulo ka sundalo nga nanghakot og mga lawaan logs ginamit ang duha ka military trucks sa 7th Infantry Battalion. Dugang balita sa pagbalik sa Solar News Cebuano. Giatake pasado alas 12 kagabi sa dili minus 50 kasakop sa Moro Islamic Liberation Front kun MILF ang Marawi Police Station aron pagluwas sa ilang duha ka kauban. Gidagit sab sa mga MILF members human sa pagsulong ang hepe sa kapulisan sa Marawi, Superintendent Christopher Panapan. Napatay atol sa hitabo ang usa ka sibilyan kinsa giingong bayaw sa hepe sa kapulisan. Nakaiskapo ang mga MILF, dala ang ilang naluwas nga kauban ug ang police chief nga gihimong human shield. Ang naluwas nga MILF members giila nga sila si Mesron Borodan ug Joanny Kader.
kinsa nasikop ni adtong Oktubre 30 tungod sa illegal possession of firearms. Giingong gipanguluhan ang MILF group sa usa ka Commander Osama Ali ug usa ka James Macaraya. Gibutyag sa commanding officer sa 103rd Brigade, Colonel Glenn Macasero, nga padayon karon ang negosasyon alang sa pagbuhi sa gidagit nga hepe sa Marawi City Police. Update sa pagsulong sa mga sakop sa Moro Islamic Liberation Front sa Marawi Police Station sa report ni Cheng Ordonez. Cheng, unsay bago? Medyo, apong nasairan nga ang mga MILF members may putol una sa power lines sa police station una paghihimo ang pagsulong. Usa ka opisyal sa syudad mibutyag nga wala kauyon ang MILF sa pagsikop sa ilang duha ka sakop sa usa ka checkpoint samtang nagdala og armas. Nangangkon ang MILF nga ang pagsikop sa ilang duha ka sakop kalapasan sa standing agreement tali sa kagamhanan og MILF nga giingong nagtugot sa mga sakop sa MILF pagdala og armas gawas lang sa high-powered firearms. Giingong sakop sab ang duha ka MILF members sa committee nga nalambigit sa peace process. Una nang gitaho nga napakyas ang negosasyon sa MILF pagparilis sa ilang duha ka kauban tali sa mga otoridad sa probinsya sa Lanao del Sur ug Marawi City tungod kay napasaka na ang kaso sa korte. Menchu. Okay, Cheng, dunay report nga nag-ingon nga alas 3 kaganinang kadlaw na hitabo ang pagsulong sa MILF. Dunat say nisulti nga tungang gabi. So, sa imong pagkahibaw, unsay saktong oras sa pagsulong? Mencho, ang report niya about sa 1st Infantry Division, ingon ni Captain Jefferson Somera, spokesman sa 1st ID, 12:10 a.m. Alas 12:10 ang panghitabo sa Marawi Police Station. Mencho. Okay, so ato sab klaruhon, Cheng, no? Naluwas ba gayud sa MILF ang ilang duha ka kauban? Again, quoting Captain Somera, naluwas nilang ilang duha ka kauban, identified nga si Kader ug si Borodan, ug ingon pa ni Captain Somera, ang rason gidala pa nila si Superintendent Panapan, kini tungod sa security sa ilang pag-withdraw, isip usa ka human shield. Okay. So, ang aduna sad may mga reports nga nakuha nga nakunoy adunay namatay nga biktima atol sa pagsulong. Kini bang biktima as usa ka sibilyan o sakop sa kapulisan? Ang napatay nga biktima medyo usa ka sibilyan. Naila sa ngalan nga Malik ug ingon pa bayaw ni Superintendent Panapan. Usa ka sibilyan ni siya. Dugang ni Inimencio, nag-ingon si Captain Somera nga walay military action gihimo ang first ID. Ang immediate response sa AFP mao ang pag-file og complaint sa Ad Hoc Joint Action Group kun AHJAG ug paghangyo sa pag-release kay Superintendent Panapan sa pinakadaling panahon. Gikumpirma sab ni Captain Somera ang pagpangay ug panabang sa religious leaders ug influential nga mga tao sa komunidad aron pag-negotiate sa pagbuhi kay Superintendent Panapan. Mencho. Alright, daghang salamat, Cheng Ordonez, reporting gikan Cagayan de Oro City. Sa Zamboanga Peninsula, giapila na sa DENR ang information caravan nga gihimo sa Western Mindanao Regional Development Council alang sa pagsabwag ug kasayuran ngadto sa katawhan. Si Jong Kajon muasoy kabahin niini. Jong? Yes, Mincho, gimanduan ni DENR Regional Executive Director Arlen Durable ang tanan niya provincial o community officers sa mga lalawigan sa Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur sa aktibong pagsalmo sa gihimong information caravan. Sunod-sunod ang gihimo karon bag-o ang information caravan sa mga lungsod sa Jose Dalman sa Zamboanga del Norte o sa Midsalip Zamboanga del Sur. Tuyo sa information caravan na matagan sa hustong kasayuran ang publiko o makahatag o mga ahensya o ang mga ahensya sa gamanan o dinali ang tubag sa mga ikinahanglan sa katawhan. Sa kitibukan, kabahin sa ang info caravan sa Poverty Reduction Program sa kagamhanan. Lakip sa gisgutan sa info caravan ang Climate Change Mitigation and Adaptation Strategies, National Greening Program o guman pang priority programs. Gawa sa info caravan, nakapagayon sab og tunol o gubang serbisyo ang mga ahensya sa gobyerno ngadto sa katawhan sa Jose Dalman. Nanonomusab ang DENR personnel, mga kawani sa LGU o mga katawhan sa wala pa sugdi ang info caravan. Lakip sa gitanom ang mga seedlings sa Nara, Lumbayaw o Kamagong 3. Sa Midsalip, Zamboanga del Sur, ang DENR team, kauban ang mga estudyante, nanonomusab og 200 ka mga seedlings sa Mogani, Chris. Mencho? Daghang salamat, Jong Kajon, reporting gikan Pagadian City.